May hapon mag-iksyonan, mga viewers, mga subscriber, mga kagalaan, mga kaparentihan, labi ang Lagumbay Family, labi na sa MACPA Federation, yung sa Puha Association, o uban pa, ng asosasyon sakop sa MACPA Federation diya sa Iligan City, Mindanao. Mga kaiksunan, agatono sa kita sa mao, nga balaan ng pulong, pinaagi sa balang kasulatan. Makahatag ka na ito giya, minsay alang sa ato may kinabuhi. Samtang kita nagpaabot sa pagpadayag sa atong Ginoo. Sa di pa kumaw to sa unahang sinam, hanggang kamo sumalasong na andan, mga liyatas Ginoo, tagampota. Among labing gamhanan nga maluloyon, nga dalang kanan nga Diyos Amahan, Lord Jesus. Ning kapunon, magatuon na sa kami sa maong nga mensahe, nga maghatag ka ng kaligon, pagpaduol kanimos kanunay atagi kami kanunay Ginoo sa kada sigon ingon usab sa kaalam sa espirituhanon panalangin ako mga viewers subscriber uban pa atagi sila kasibot sa pagpatalingog sa balaan mong pulong doon naman sila suliran problema sila kinubuhi atagi kasulbaran Ginoo Dios isip ng siya sa iglesia ako nagampo ng lipo sa ngalan ni Jesus amen. Mga kaigsunan atong tun-an mga kaigsunan kini last farewell. Moingon tag last farewell magsunan labi na mga tao nga uban pa dili lang 50-50 kun dili 99 lang gyud 1% na lang sila kinuha. Atong tunan ang kinabuhi ni Haring David mga sunan. Si Haring David magsunan bandianon dungganon na tanan diha kaniya. Sadya na siya hapit na siya mamatay sa iyang last farewell. Atong tunan kung unsa ang ibilin niya kang Salomon ngayang anak nga napuli sa iya sa pagkahari yang inahan mo si Bathsheba. Mga aksyonan, atong basahon unsay gitugon ni Haring David sa iyang last farewell hapit na sa iyang kamatayon. Gani magsunan uban mga katawhan tibok na sa yuta sa diha na sila mupahuway na hapit ang pahuway ipatawag ang iyang mga anak kay dunay itugon labi na pagbahin sa mga probabilidad sa mga kabtangan sa mga yuta bahanib sa lapi iyang ibahin-bahin itugon na daan labi na sa yuta ipabahin na daan sa di pa siya matay. Inini si Haring David magsunan atong tun-an unsa iyang itugon sa iyang anak sa diya siya hapit na siya mamatay. Dini magsunan at mabasa sa unang hari chapter 2 verse 1 to 3. Dili magsunan atong basahon diyan. Unsa ang iyang gitugon ni Haring David nga bililon kayo ngiyang tugon ngadto kang Solomon. Unang hari chapter 2 verse 1, 2 and 3. Karon ang adlaw ni David nakaduol na nga siya mamatay. O iyang gitugon si Solomon ngayang anak nga lalaki nga nagaingon. Ako moadto na sa aligianan sa tibok kalibutan usa pamagkusganon ug ipakita ang imong pagkalalaki ug bantay ang sugo ni Jehova nga imong Dios ug paglakat sa iyang mga dalan sa pagbantay sa iyang kabalauran ug sa iyang mga sugo ug sa iyang tulumanon ug sa iyang mga pagmamatud sumala sa sulat sa kasuguan ni Moses aron ikaw magmaswagon sa tanan nga imong buhaton bisan asa ikaw moadto. Dili bahandi dungog ug uban pa ang tugon ni David ngadto kang Solomon ngayang anak nga siya kamatyonon kundi ang sugo sa Ginoo nga diin maoy pagabantayan ni Solomon, no? Ang sugo kasuguan ni Moses mga kasunod. Aron magsuhagon ka sa imong buhaton bisan asa ikaw moadto. Mga kaigsunan, importante day ang sugo sa Ginoo diha sa usa ka tawo. Kaya mga bahandi kabtangan mawala, mahanaw, mahurot apan ang sugo sa Ginoo matanong si munhuna si kasing-kasing bisag mo asa ka moadto dili mawala mga kaigsunan.
Busa nagaingon si Haring David, nahisulat sa suguan ni Moses aron ikaw magbaswagon. Unsay sugo ni Moses magsunang gihatag sa Ginoo, diha kaniya. Nagaingon gani si Apostol Juan sa Juan chapter 14 verse 15, nagaingon magsunan, if you love me, keep my commandment. Kung kamo nahigugma kanako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Mga kaigsugan, ang ikabilin ni David kadto ka Solomon ngayang anak, dili bahandi, dili dungganon, kundi ang kasuguan sa Dios, kasuguan sa Ginoo nga gihatag ngadto kay Moses, oyang pagabantayan aron maguswagon kao Solomon. Tun man sumala sa istorya, sa wala kasulatan, nagsumagon si Solomon, umikan siyang kaalam, ug unya si Solomon napakyas yapon siya, umikan. Usala kabutang iyang kapakyasan, niawat siya sa pagsimba sa Diyos sa babae iyang nasawa. Unsay gitugon sa Ginoo kang Moises ang napulo ka sugo mga sunan. Mingon ang Ginoo kang Moises niya ang napulo ka sugo. Kinahanglan pagabantayan ni. Thou shalt have no other God before me. Si Solomon napakyas niya. Thou shalt have no other God before me. Thou shalt not make unto any the graven image. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Muning napulo ka sugo nga gihatag Ginoo ngadto ka Moses. Ikaw pa, remember the Sabbath, keep it holy. Honor your mother and father. Thou shalt not kill. Thou shalt not steal. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not bear false witnesses against your neighbor. Thou shalt not commit. Muning napulo ka sugo nga gihatag sa Ginoo ngadto ka Moses magsunan. Muning gitugon ni Haring David sa diha sa kamatyonon na siya nga pabantayan ang sugo sa Ginoo diha kang Solomon mga kaigsunan. Mga kaigsunan, unsa man kini kasuguan gayud ka importante musunan nga gihatag sa Ginoo. Dinhi sa Galatia chapter 3 verse 24 mga kaigsunan, unsa kini kasuguan? Unsa kini ka importante ang sugo sa Dios gihatag sa mga katawhan mga kaigsunan. Diri sinulat ni Apostol Pablo sa Galatia chapter 3 verse 24 diri nagingon. Busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Ang kasuguan mga igsunan mo'y nag-aagak kanato mga kaigsunan ngadto kang Kristo aron kita pagatarungon pinasikad sa atong pagtuo. Sa atong pagtuo mga igsunan dako kayo kahimuan nganuman na atong paghadlok di sa Ginoo, labi na ang tugon sa Ginoo ngadto kang Moses nga pa hatag king napulo so tibok nagta katawhan lang panduna ingon wala na ang sugo na nata sugo ba right gingon si Ginoo Jesus kung nahigug ang nahigugma kamo kanako bantay niyo ang sugo mga kaigsunan. Kung higugma kita sa Ginoo atong bantayan ang sugo magsunan. Duha ka sugo gihatag Ginoo. Alang kanato sa diri pa siya daw ministeryo. Ningon si Ginoo, kadluki ang Dios ug bantay ang sugo. Kaduha, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nagyapon ang sugo. Wala bungkaga ni Ginoong Hesus ang kasugo alang Ginoo. Kundili iyang ipadako mo ang gugma. Kung higugma kita magsunan sa sugo sa Ginoo, ningon diya, if you love me, keep my commandments. Mga kaigsunan, muna ang gitugon ni Haring David ngadto kang Solomon magsunan, dili bahandi, dili lungog, dili kabtangan, kundi ang sugo nga gihatag sa Ginoo ngadto sa kang Moses nga angay sundon alang sa mga katawhan. Nganuman magsunan, ang usa ka sugo nga gihatag sa Ginoo dako kayo na to kahimuan sa itong kinabuhi bisag asa ta mulakaw bisag asa ta tibok ng sa yuta dili mawala
ang kasuguan sa Ginoo kanato. Kay ngaman napatik sa muna, napatik sa to kasing-kasing kung ang bahan di nato madala magkan kun dili ang pulong sa Ginoo ana kanunay sa tungo sa kasing. Busa pasalamatan kita dako sa pulong sa Ginoo nga di naghatag kanato pagtulunan sa atong pagkinabuhi nga din maandam kita sa iyang pagpadayag nga di kita nakugma sa Ginoo ug nagabantay kita sa iyang kasuguan. Maayong hapon kining tanan ug daghang salamat sa ako mga viewers o ako mga subscribers.